mayong hapon mga amigo, natadiri ron sa kalsada no, padung dito sa may atong gihimo nga lugot kagahapon. So atong try na tuod ron dito kung unsa nay kahimtang dito. So di na ta magdugay mga amigo kay medyo hapon na. So tara, let's go na mga amigo. A few inches later. Natadiri mga amigo, hindi rin natanggapita mga amigo no. So ato ni susihon dari dapit unahan na to dari dapita mga amigo. Sagka ta dari dapita. So natadiri mga amigo, juhot na ta dari. Ito susihon amigo. Ito gikaon naman amigo. Nabalik di ay. Suwa makakuha ng atong mga dugot ng guno. Sumiro hawo. Mga hawo siguro ni. Suwa siya katunog dari mga amigo. Ikat-kat lagi din ni. Sige kat migo. Tanawa mga migo. So dinhi ang hawo mga migo, wa makuha. So wa makuha man ang hawo migo kay nabali atong bawog migo. Gabok man itong bawog migo. Tara. Nabali. So nabali ang kahoy migo. Mutong wa makuha ang hawo. Awa. Ya, ang saka din amigo. Dagang kag-agi Ang agi. Ano? Magikaon na gina nila. So atong ibalhin atong pulihag bawog migo. Kay wa makabukas diri migo kay nabali am day. Nabali. Tama migo. Nabali gud. Kung wa pa ni mabali migo, sigurado kakuha na taron. Itong pulihan. Sus gabok man din ang kahoy amigo. Gabok gud. So sayang nga mga amigo. Sayang mga amigo kay ang atong nahimong bawog mga amigo. Gabok day amigo. Galir sa mabali. So ato na napulihag bag-o mga amigo. Ligo na kay na.
So bubalik din itong mga hawo diri. Malang tumuari diri layo ang batong paon dito mga amigo. Tana dito. Diri oh. So, pag mabalik na diri mga ari gani na. Makuha gani atong kuha dyan yung hawa. So, muna na mga amigo. So moadto ta sa usa ka lugot na to tanahon to dito og kato sigurado ligon man to ditong bawog dito. So ato na to mga amigo. So sayang mago. Ito lagi. Sayang nga gyud ko. Kung wa pa to mabali kakuha ta to. So mga amigo, adto ta dito sa usa na to ka litag mga amigo no. Or lugot. Kaya ang usa na palpak mga amigo. Gabukon dito natong nahimong bawog. Ngara siya o kadi di pud siya to. Ay kanang kuanday nga kahoy. Kanang tuwad nga kahoy di ay mga amigo mo to. Akong gihimo nga bawog. So dali ra man dito mabali no. Magsige na to gana, nabali dito siya. So sayang kayo. Kay dito na ang mga itong agi sa hawo, itong mga kinamrasan dito sa kahoy nga itong butangan sa itong paon dito. Gisakag yun ay mga amigo. So sayang lang wa makuha. So sulod na tong balik na to, basig mabalik to. Mabalik ganito dito adto siya mo agi makuha gito na to sila. So ari ta diri susa amigo. Ari ta diri susa. So hinahinay ta diri nakabay tao. Ano ta diri? Wala tao. Sok ta dari. So wala. Kapaunsa. Wala pa ni matod igaw mga amigo. Nara. So nara tong paon babaw. Wala pa. Wala mo unsa. So wala tay kuha ron mga amigo. Tay kuha karon kay ang diri na to ikaduha. Wala pa matod So katong usaon ta dapat kung wa to mabali ang bawog ato. Basin pa og basin siguro makuha na ta. Saon taman nga nabali manggod. Gabok man ditong kung gikuan nga kahoy. Tugita na to sa PC. Magsige siya kaning bawog. So nabali siya. Gabok dai. Pero way problema. Ato nang galisdan basin sa sunod na tong tuod makakuha ta. So duha ra di kabuk atong gitaod mga amigo no. Ito palabig daghan. Wala ta. Walay kuha. Sayang. Nabali pa. So dari wala pa man sa wala pa nakaagi. Wala pa ni matud-i sa hawo. Kadto dito mas masamo to dito matud-an to dito kay nabungkag.
no, natangtang sa plastic nga atong gibutang atong paon. So daghang mo adto ana, daghang mo duol ana makabaho mukaon. So uli na ta mga amigo. Way nakuha. Mo ni siya mga amigo, ho. Nga ani tong kahoya ang akong himong bawog kani. Ya. Tuwad. So dali ra ni siya mabali day mga amigo. Na, dali ra gyud mabali amigo. Gabukon man siya. Mag-ana gani siya. Magsigir siya bawog. Manang mabali siya. Gubok di ay. So palpak atong kuan ditong nahimong bawog. Kung ligon pa wa sabti nakakuha na karon mga amigo. So sagday lang sunod na tong balik mga amigo. Basin na makakuha na ta. So atang-atangin ninyo sunod na tong tuod sa tong litag mga amigo, no. Tangi basin og sunod na tong ari makadana taghawo. So uli na ta kay hapon na. Antabayan na ninyo ang atong sunod nga video mga amigo, ha. Diyo kalimot dia sa pag follow o pa-subscribe sa atong YouTube channel Amigos ni Vines ENB Shot. Daghang salamat, bye bye.